So sa ka. Uyab na di mong aya, bay? O bay, gisugot ang sadayon ko niya. Wa ko niya pa abtag ko sa kabuan. Mo ba? Mayo no, ang gayon wa kaniya batusag dugay. Mao gyud bay. Basin bayag dili na kayo kamanagad ha? Namong mga barkada nimo? Abi kina naman kay uyab? Ha? Ay, nagselos kami ka. Huh? Baka ramang ka uy. Stoy, gusto na mo na ha? Ikaw gyud bay to nino. Mm. Imo ginang sungugon sa Mika. Ngang! Ibog mo na siya mo, bay. Bay to ni. Joke ra, bita, bay. Mag-lag ko na sa mga speaker ako. Saba uy. Babe, bisag unsay mo tabo. Di bayag ito magbuwag ha? Babe, mahal kay tika. Bisan sa una-una lang. Di na ko ma-imagine nga makikuha ko nimo. Pinangga kayo kay ko nimo, no? Basin nun niya makakita kaglain nga mas gwapo na ako. Kaya nga, no? Gwapo di ay ka. Joke. Aray. Aray naman. Babe. Sakit yun ah. Joke ra, uy. Bisan pag kinsa ng gwapuha diha, babe. Di ka ibaylo, no? Promise? Promise, babe. I love you, Aya. I love you too, Gavin. Dali aras pa naman, babe, no? Saan may paka-tuig kapin? Mogit, babe. Ug dalibay kay ko nga ni abot siya kog ingon ani kadugay nimo. Nga naman, day. Sa imo day mga past relationships, day. Mura naman to kwa, babe. Angkod karon. Wapigid ka ni-open ako ba sa imong mga past? Babe, importante pa ko di ay na, ha? Di naman siguro. Di na kinahanglan nga istoryahan para, di ba? Ang importante, ang atoa. Aw, Kita tinawan mo, sa... babe. Umawag yun. Dito, baby. Di na kinalang isgutan pa ang past. Kay past is past. Mao cute. Uy, naibawa na mo, bay Kevin? Ha? Ano ba siya kuno'y new student? Dini sa itong skulahan? Mau ba? Diin man ko na siya kikan, Tony. Murag, say mo gano'ng mag-skulahan sa una, iya? Nakumanay akong nadunggan sa mga storya-storya sa mga estudyante. Mau ba? Mao ba? Oh, babe. Basin kay laro mo ka na niya. Ambot na sa babe. Pupawas ako kita niya. Basin. Bay, kapiham day ka chicks boy ng bagong transfer eh. Mauli ko no daw. Da, okay naman sa gunang chicks boy siya. Kay gwapo man sad. Dili man batignaw. Ang pait ana kung chicks boy siya unya bati pagid og naw. Ikaw, good, Mika. Tinuod bitaw aya. Nakakita na ba mo anang new student ni? Uwa pa. Oh, ayan na. Dara ay. Mauna siya ay. Kaya nagpadung din eh. Aya? Ikaw nga? Steven? Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Tawagin lagi. Tuwaan pa ko. Nawala ko ni mo eh. Palim kag lain eskwelahan. Steven. Buhi ilang ko, Steven. Kailan Kailan na mo? day mo? Babe, kailan mo? Ha? Morning di ka mag-iskot sa imong past, de. Tungod kay grabe ka ka-wild sa mga lalaki mo ba? Kevin. O pila? Pila na kay gayon nga nakigdo ka ng tawana? Ha? Gusto na! Oh. Gisakitan kas kinuod sa. Unsa pa imong wagi pang sulti na ako, ha? Ano ba na kung tarong ka? Abi mo no? Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Oh, sige! Kung may mo gusto nga magbuwag ta, magbuwag ta! Mika, Mao ka na, Kevin. Hagbayaran akong kitago ako na feel niyo mo kay lagi. Barkada ta. Dili ko gusto magkubang atong panagkikala. Mika, Pero, dili man sa ko gusto good nga ako may muhimo sa first move kay lain problema minawon. Babae ko. Pero amang gini mo makita. Maong gidawat na lang nako ang kamatuoran nga dili gid siguro ka maibog na ako.
Buntag na day. Ito na ginatabo naman may kagalira. Ano ako cellphone? Uy, lupat man. Ay, mauli na ko. Pagkadagkan na yung nag-text na ako day. Oh, si Aya. May text niya. Akong basahan, babe. Kevin, babe. Please, mag-istorya una ta. Please. Mag-wait ko sa imong reply. Ako replyan. Makikita ko niya. Aya, babe. I'm sorry. Babe, no. Ako ang angay nga mag-sorry ni mo. Tungod kay namak ako. Um, Ang tinuod mo, di ko ganahan mo istorya ni mo about sa kong past. Tungod kay grabe ko ka-wild sa una. Kusog mo party-party, kuyag sa kong mga friends. Kusog mo kating classes. And yes, naay mga times nga dili ko muuli sa amo kay na ako matug sa bahay sa lalaki. Bisa dili mi uyap. And usa na si Steven. Muna hinungdan na gibaling ko nilang mama og papa og laing eskwelahan para mapag-uko. Nalipay ko kay sugad nga nagkaila ta, sugad nga nagkauyap ta. Nakita na ko ang kabag-uhan sa kong kaugalingon. babe, Maong mas maning kamot ko, babe. Tungod kay mahal kay tika. Maong pasaylo ako. Aya. Babe, I'm sorry. Kipasaylo na ko ni mo. Babe, mahal ti ka. Og di ko gusto mawasag ka na ako. So, dili ka magbuwag. Dili, babe. I love you. I love you, Kevin. I love you too. Aya. Kevin, abi ba na kung mahal ko ni mo? Ganong imo mong ibalikan si Aya? Mika, I'm sorry, pero kalit ang pangitabo na tong duha. Tungod lang to sa kayubos na ako. Mo tong ako tong nabuhat. Sayop kay to. Mong, Mika, saylo ako. So, imo na di ko gigamit? Ha? Mika, I'm sorry. Hayop ka! Okay ka? Kevin? Aya. Saylo ako, babe. Nadaalag ko sa kong kayubos at nung higayon na maong nabuhat to na ako. Sakit kayo, Kevin. Pero ako'y mahimot tugod kay partly. Naapot ko isa. Masakitan ko mawakan ako. Babe, Maong gipasahilo na tika. Pero babe, hangyo lang ko. Unta this time. Wala tayong mga sikreto. babe, isaan ako ni mo. Og I'm sorry. Mahal kay tika. Mahal sa kaayo, tika, Kevin. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkaya ang Nalipay kay ko kay wa gid mi magkabuwag ni Aya. Tinuod gid lang gingon nga love is sweeter the second time around. After atong school year, ni transfer si Mika og laing eskwelahan. Ug wa na mi balita pa niya. Ug sa pagkakaroon, naalam mi trabaho ni Aya. Ug doon na sa mi usa ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mangyagalan kaagi ni Kevin nga taga Cebu City. Uban sa awit kayang kipangayo awit nga nagalahan. Healing.
Bakit parang sa'kin lang ay galit? Among kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo. Bye. Sige na, Dong. Uban lagi na mo sa baro niya. Lagi pwede kuya. Lagi si Tina nga, mauri mabilin nga magbantay sa mga bata. Tagsaram si Kamla agad. Makasabot lagi na sa Tina. O ikaw, makasabot mo niya ka kung minyo no ka? O kung may kagulingan kang pamilya kuya? Layop kayo na, Dong. Gusto ba? Di pa naman makasado si Tina. Ganang hadok mo kaniya, ha? O kung mahadlok niya Respeto lang ko niya. Kay pinangga kinako kong pamilya kuya. Bala kayo. Sige, kami lang magtagay. Mag-inom mig mayo. Labaras ng uwi. Ang og di mo laban ang imo nga hubog man kay kag nauli ganin ng kadlaon. Mao nang nahapunan kag mataron. Tunsa ba itaw ka luwi oy? Ano sa pagkabag-usab? Imong manghod una pang ni mature kay nimo. Mama kaya eh. Nag-enjoy lang gusto kong pagka-batam-ungkot. Gusto pa ma, okay naman, Krista nga mula ako. Di man siya silusa nga pagka-uyab. Maong, wako yun naon. Cellphone. Tina. Ano wag ka? Kuya Louie, si Aldrin, Nga naman. Naunsap di siya, ha? narisikar siya sa motor, kuya. Oh, Patay na siya, kuya. unsa? Dahil Tina, sana, mamauli ata. Dili na ko kaya, kuya. Magwansa naman ang mingawa na sa Aldrin. Ay, kabala ka. Nagbabahala ninyo. Kita mo pasagdan. Nahibaw ko kung unsa mo kapinangga sumangot. Kuya Louie, Pero sa lagi hangyo na ko ni mo, nay. Tabangi ang imong kaugalingon para sa imong anak. Kinahanglan nga magpakalikon ka. kuya. Salamat. Nak, mulakaw na ka. O ma, mo sayo ko rog lakaw para matun ako sa ilang tina ang ako mga gipaluto nimo. Oo, sige. Hapit naman sa dimaloto. Paabot lang ni Kadiyo. Salamat ha. Nagpaluto pa man gyud ka uy nga okay ra man mi dinhi. E bawa ko nga wa pa kay gana sa tanang butang karon. Maong gipalutuan ti kang mama. Mga bata. Hay man ang akong kiat ng mga pag-umangkon. Tuwa sa taas, nagduwa. Sigurado gyud kong malipay itong mahibaw nga niya ka. Sige lang, ay kabala ka. Kada adlaw ko musuri din isin. Mao day nga, wa na ka makauban sa among mga laag bay. Nabisi di ka sa sawa sa imong manghod. Oo bay, muadto mo ko sa ilagod sa di pa ko mo duty. Unya, ini kuman sa nakog duty. Mukapit sa ko dito. Usa ko pa Sorry kay imong manghod nimo bay. Kay wa gid mo pasagdi ang imong mga pag-umangkon ug labi na gyud ang iyang asawa. Live-in partner bay. Di pa niya asawa Tina. Ay, maura na oy. So, pas lang yapon karon sa atong laag, ha? Oo, pas lang una ko bay.
Kaiko ba bigyan ako ni mo kuya, uy? Gawas imong trabaho, naaragita na namang oras din kay Louie. Basta malipay lang ako mga pag-umangkon. Wag na problema na ko. Unsa ka kung ari na lang una ka mo stay. Mas dool man sa imong trabahoan din para di na sa kamahagog biyahe ba? Kana kung okay ra ni Crystal. Panangit lang sa mong uyab. Oh, pwede naman sa dihnoon. Pero dila ko musulti nilang mama o Crystal. Nga din na kumupuyo. Recorded by X Thunder Gaming. Tapos imong trabahoan. O ma, para di na ko mahago ba sa gigbahi ba? Oh, nahala sige. Way problema na. Pero saan pa ka mo palhi? Dini lang ka nga kwarto Kuya Louie kay diha lang sa mis mga bata diha sa pikas kwarto. Oh, salamat ay. Paikog mo sa dadin hiyo eh. Pwede mo pag nga mag-abang na ko ba? Abang good town. Si Aldrin mo yung nagpalit aning baya. Dili ni ako. Maong dili ka angin maikog. Sige na. I-plaster na lang imong mga gamit kay mag-adam na kog panihapon na to. Tina, di ay kwarta oh. Ikaw na'y bahalag palit o para mag-konsumo din sa baya, ha? Salamat Kuya Louie. Ay tuod ay akong amigo ba? Mo bisita siya din sa bay. Amigo na mo ni Aldrin kuya. Nagpaibaw lang kanimong daan. Sige, sige. Wala problema eh. Nakitipo na ba ko mo din eh. Sige na. Mula ko na ako, mag-duties ako. Ang sab ko. Murag ko, di mahimutang nga na lalaki nga pasunlon si Tina sa bahay. Unyawa ko. Musaya ko uli, Rami. Amaw kita, uy. Huwag ka mausap da. Ay, di ba katawa lang kita. Ay. Kuya Louie. Sa'yo malagi kang nauli. Oo. Labad ako, oh. Mao ba? Si Ben di ay... Ben, si Kuya Louie. Magawang ni Aldrin. Si Ben, Kuya Louie, ako amigo. Amigo pa kay, akong kusog ta. Una pa gani kong nanguyab anin niya kay ni Aldrin. Hoy, yabag. Itog yun. Tina, mag-istorya rin ko niya ta. Unsa may ito istoryahan, Kuya? Wa pa'y usa ka tuig na matay ang akong igsuon. Ni-entertain na kaglaing lalaki. Nanguyab siya na ako. Pero ako kumusugot niya. Ug usa pa, unsa may problema kung manguyab ko? Hawa naman si Aldrin. Ang ana magpungan ako kung kaugalingon, di ba? Pero pagbaton sa nagdelikadisa, wa ko pasagdi sa mong pamilya. Ugunta, respetuon mo nimo. Kuya Louie. Ano na bang nagsipok na kung upakita na ko itong tukana? Ug si Tina po. Lamay mo daw katawa, o ba niya? Bisit. Bahala sila. May pag akong ihurutan na akong oras ni Cristel. Hey, nagabantay ko ni mga bothered kay ka. Natuod ni mo ang imong oras na ako pero klaro kaayo nga wa din ni imong nahon na. Kon, naro ko'y ginaw na bayan sa trabaho. Nga naman, ang sa problema. Kon, excuse me ha. Bye. Bay, di ko man ni mo ron. Ugugma, unsa man? Di ka ka magigtagay na mo? Dili ko taon. Tara! Kuya Louie, dugay ako ni mo na uli. Nabalaka ra ba ko ni mo? So, nganong babalaka mo suguno ka, ha? Siyempre, sa'yo black mauli permi, di ba?
Hubog ka? Di. Kay no ba? Nga lang nagubog-ubog man ka. Nagkainom mo lagi. Di asa di mo pasabton, oy. Sama ka man kagahi sa mong kasigasing. Kuya, Asig tawag na kong kuya, be. Kisakit ako dugan. Ako kuya ahong ko nimo, pero kato si Ben nga guwang na tong dako. Di ka magkuya, ha? kung sabi na hitabo ni mo. Time pala, good, be. Nakabantay na kiko ni mo. Init kikag dugo ni Ben. Unsa man nagselos ka? Oo, nagselos ko. O naglagot ko. Kung anong na-inlove ko nimo. Nagtuo kag ikaw rin ni Bati, ana? Unsay buhat mong ipasabat din. Na-inlove na sa ko ni mo, Kuya Louie. Pero dili pwede kay gawas nga igsuon ka sa kong kaipon sa una. Naanapod kay uyab. Please, akong buwag ka nang akong iyam. Kung natagan ako rubog chance. Louie. I love you. Oh, unsay problema, ha? Ang imong uyab. Niyon sa naman siya papakigbuwag ni mo. Wala. Nagka-feel mo siguro siya nga cold ko niya lately. Kinsa man ron? Ako, Eble. Dood gyud di ay. Ma, Dood gyud di ay nga nag-ipon na mundo ha? Ha? ma, diin ka na istorya, ha? Kuan, ni ako kayo nibisita ko ni Tina ug sa mga bata. Ayaw na lang paglibod, Louie. Daghan na kag mga tabi bahin ninyo. O gisiguro gyud nako. Gisiguro na kog anhi aron ma-confirm nako kay nagtuo ko nga dili mo makahimo ani. Pero tinuod di ay ha? Wa man lang ka ba ikog sa imong manghod kapatay na? Ibong gitukob ang inahan sa iyang mga anak. Mahal ako, Tina, ma. Ha? O bisad unsa pay tabi nga moabot ha. Wa ko'y labot. Kung kinahanglan nga magpalayo miining dapita para wa ni makapaghilabot na mo, buhaton ka, ma. Louie, I thought some time alone was what we really needed. I thought it was the end. Nagpalayo gid ni Tina. Oh, nahibaw kong sayo. Pero love na mo ang sagusa. O nahibaw ko nga makasabot lang akong manghod sa among gibuhat. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampon. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao gid ang mga hikalang kaagi ni Louie nga taga-tagbilaran Bohol. Uban sa awit ngayon kitagayo, awit nga nagkalahan, I'd rather. I'd rather have bad times with you than be beside you. Bay, Chris, unsa man? Okay lingaon? Kuyog ta? Ha? Asam ta? Na may liga sa Pikas Barangay. Kuyog ta na rin, dagan kayong guwapa dito. Sige, sige, sige. Wata ka kay... Mag-ilit ko ka dito. Tukuhan na kong tao din eh, bay. May dagang mga tagalayang barangay, bay. Na tanaw din yung liga. Dagang tao. Na. Ay, dito tadapit ay. Ay, dito kay landong kayo. Tana. Sige, tana. Dini ta. Dali. May dini kay. Kita kayong magduwa, oh. Ay. Bitaw, bitaw. Sige, bay. Bagi guwapa, oh. Ay, miss. Go! Uy. Iya, di ka? Joy, ikaw mo lagi na. Kinsa may kuyog nimo? Daghan mi, uy. Na ako mga igagaw dito sa unahan, ay. Mao ba? Ay, ila-ila mo sa mga amigo day. Si Chris. Bay, Chris. Si Joy. Hi, Joy. Hello. Ha? Ganahan, Joy? Oo, bay. Gupahan ko niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa iyong number, eh. Wala problema. Ikaw pa. Yan ang number, oh. Nahibong ko ginsay na nawag na ako. Ikaw din ni Chris? Ako yung taon, Joy. Di makag-number na ako. Nangayo ko ni Dudo.
Ah, Wa ko makasamok ni mo, Joy. mo man. Di man ako busy. Unya, okay ra nimo kung mag-istorya-istorya ta. Ay, okay na, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Unya, kumusta man mo ni Joy, bay? Magsige na mag-istorya-istorya sa cellphone ba? Ayaya. Text na sa istorya. May inoon. Yan, sa may mong gilangayan dia. Ha? Ay, pagdugay-dugay, bay. Maunahan niya ka. Panguyabi na yun. Ha? Mo ka sa amo? Oh, Joy. Kana kung okay ra nimo. Ay, okay naman. Ako itag sa ako address, ha? Nakatultol gyud da. Sayo naman tutulo ninyo. Unya, unsa may ato ni mo ron? Ibaw na tingali ka sa kong tuyo. Nawag yung ko mahibaw. O magali ka makasulti gani. Sipatos niyo mo. Mauwa naman hinuha ko nimo. Uy, binuang rato, uy. Bitaw, unsa di mo tuyo, Chris, nga niyam gyud ka sa amo. Mangayab ko nimo. Ha? Itaw, mutugan ako nimo sa tinuod ha. Katungo natin nagkita. Wala ko makatugog. Tarong ato, nagsige naman ko guna-una nimo. Chris, I love you, Joy. May chance ka ko. kuning ang tikagwa. Oh, Joy. Uy, nagguba ba yung na akong... Turong mo. Nga no, naghiwi di ko man. Seryoso din ako, Love ka. Bitaw, Chris, uy. Ganahan man sa kunin mo. Kung mao na, uyab na ta. Oh, Chris, ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Recorded by X Thunder Gaming. Congrats, bay. Kay uyab naman day mong Joy. Salamat, ay. Ang pingi ng amiga na, bay. Ay, yung tao nagpasakit, bay. Hindi ka naman hitabo, kay love ka na ko sa Joy. Ako ni surprisahon si Joy. Ako siya nga tuon sa ila. Nga, di ko magpahibaw niya. Ito nga, ako siyang dadan o buwak o chocolates. Wa man din his joy, dong. Haim days, Joy, tita. Wato bago to siya sa iyang amiga. Mau ba, tita? Ipalihog na ako og hatag ng buwak og chocolates ni Joy, tita. Sige, dong. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga, pag-ari ni mo sa amo, naamila to sa akong mga amiga. Okay ra, Joy. Unya, nadawat mo ang akong gibiling nga buwak og chocolates? Oo, Chris. Salamat tayo ato, ha? Ikaw, good. Joy, ugma ba? Domingo man. Unim ba ta? Sige. Ako lang nga anahon sa inyo. Sige. Papaabot ko ni mo. Uwa din si Joy, tita? Wa man, dong. Hain di siya, tita. Naaman to'y nanawag niya, iya ko itong amiga, musimba ko no sila. Unsa? Nga naman di ay nagsabot mo, mamuanhi ka. Nagsabot mo kung gabi, tita, nga manimba mi og ako siyang anhiyon din sa inyo. Na nakailis man dayon to, pag panawag siyang amiga, nilakaw man dayon. Wa mo kay klaro ikasabot Sorry, no good. Maayo gud kayo natong sabot ko nga manimbat Yan, nikuyog na hinuon ka sa mga amiga. Ready naman ko ato. Unya, kayo pa man ka maabot. Mao to magpanawag sa kong amiga, ni Kuyog na lang ko niya. Kay, padong man sa tiyan mo simba. Sorry kaayo ha, Chris. Okay ra. Kila ay mahinom ko din sa amo Di sa ko nang wadto silang Joy kasi tuwa na sa tuwing ang amiga. May pag muadto ko silang dudo aron malingaw ko. Oh, Chris, niyam lagi ka. Laay ko sa bahay Mang gisuro ka din sa inyo.
Nga day, may lakaw ka? Ha? Kuan, wa man hinuon, bay. Unsa mo ka, bay? Nga mo ka gikuyawan? Ha? Wa, uy. Kuya, wa. Sure. Kautar ko akong likod. Katul kaayo. Joy, Chris? nga nung niyam ko silang dudo. Aha? Kuan? Kadito, kadito. Unsa dong akong nadungog? Be? Nagbe ka ni Dudo? Oo. Unsa buti pa sa buti ni bay? Bay, sorry kay bay ha. Uyab mo ni Joy. Unsa? Joy, unsa ba ni? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahigugman ni mo. Unsa? Kung mauna, dili di imong amigang permi nimong ikakuyog. Si Dudo day. Oh, Chris. Kay malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako. Huwag magkasilawat mi sa daghang mga butang. Kinuo ko. Bay. Pasaylo alang ko bay ha. Ang tinuod bitaw bay, dugay na kay kong ganahan ni Joy. Nangitalig ko saktong panahon bay nga masulti na ko yung akong gibati. Ug parehas din sad mi og gibati bay. Hinaot bay nga makasabot ka na ako bay. Usbon ako, Chris. Sorry. Pangita na lang og lain nga tinuod nga higugman ni mo. Joy, Sa pag-uusap natin, halos walang kasi kami dyan sa puso. wa ko magdahom nga akong uyab. Maadto ba day sa suod na kong higala. Sakit man, pero kinahanglan nga akong dawaton. Kaninyo, Dudo o Joy, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong relasyon. Di nilang gutom. Daghang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan taagi ni Chris nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang itangayo awit nga dikuhan nangako ka sa ibalang tinupat. Kagyut lang. Hi, Gaw. Uy, Gaw, Karel. Ikaw man din eh. Dali, dayon. Lingkod, Gaw. Mayo kay nasaag ka din sa bay. Unsa mang hangina nga nasuroy man ka dinhi. Ay, gilaay lang ko sa bahay ko, Blessy. Wa day kay magsuroy-suroy. Na, pulaan akong suri-suroy, uy. Para lang malingaw. Oh, kalawang ko dato. Ay, kay baon ako nimo. Wa pa gyud na nawa si mo nahuna gaw. Kalimti na to siya, oy. Ako naman ang gibuhat ko. Wa naman ko magkunahuna niya. Usahay lang ba? Magkapagmutana lang ko sa akong kaugalingon. Usa may saha na ko din sa kalibutan nga naingon man ko ini. Wa gyud swerte sa gugma. Tarong man unta ko nga pagkababae. Nagtarong man unta ko sa akong kinabuhi. Pero nga nang wa man ko'y kalipay sa gugma. Ay, pasagdi ng gugma-gugma diha gaw, oy. Ayaw na hunahuna ah. Maabutan lagi na nimo sa hustong panahon. Ayaw lang pugsagod. Kay madagma rasad ka ana. Ang maayo nimo hunahunaon karon, mo focus ka sa pagbuhi sa imong anak. Mao ba? Dinhiday si Karel kagani ha? Uy, lagi. Naghisgot na sad me sa iyang mga heartaches. Hahay, bayhana. Pagka-emosyonal na lang gyud. Ay, natural naman sa nama ba? Nasakitan na yun siguro na siya. Maong dili sa yun alang niya nga makalimtan ang nitabo sa kinabuhi. Ay, nalalas Karel, oy. Ing na siya nga moabot lang tao nga gitaganas Ginoo para niya. Magpaabot lang ko siya gon. Ay, animal sad kayo tong amahan sa iyang anak, eh. Nagbisyo man. Karel, mayo kay nianhigay ka sa bahay. Unsa man di ay, birthday ko sa inyong one and only son. Hain naman tuwa akong pagumangkon, Gaw. Ay, tuwa sa Teres Gaw, kauban sa iyang mga classmates. Mao ba? O, niya na lang ko mo-greet, uy. Uy, nanuwag na si Part Edward. Hello, Part! Asa naman ka?
Oh, mo ba? Si patay gino part. Ay. Sige. Okay, part. Okay. Okay na. Okay. Maghuwatan ko naman diri. Enjoy lang diha. Unsa man kunyo pa? Ay, yala sa kuno tong humanon to yung date. Dayon, human yung mahato ng babae, muanhi na siya. Gukdunon yung chicks tawhan na ra. Kato na sa na inyong amigo nga pang chicks. Kuya, wagid anak niya sa? Bisag kinsa man lay chicks? Curious na noon kayo ko anak niya da? Gusto na ginoon ko makakita kung unsa gyud na siya kagwapo. Kay daghan magkahang babae nga mao'y mag-una-una anak niya. Tan-aw, tagkapasar ba siya sa akong taste? Doon na rin yun yung panahon nga magkakita mo, nga mag-abot mo. Kaya si mo naabot kagabi part. Ay, niuli na hinong Karil. Karil? Kinsang Karil part ba? Igagaw kong bliss sigod. Kita na kaniya sa una eh. Wala mo magkaila-ila na niya. Nagutuwa to ni mo. Kay gusto ko na siyang makikita ni mo. Nakuryoso ko na siya kung unsa yung kakagwapo kay hambugirom ko na kay ka nga daghan og chicks. Mao ba? Gihapot pagki kunin mo dinis gawas-gaw, uy. Aho niya, din lang ko magdugay ha. Sige gaw. Manamang ka mong sulti si mama. Hinay sa pag-uli ha? Uy! Edward! Niya man lagi ka sa gawas. Hi, Blessy. Ito nga lang kalit, May. Milagro, kay nasuroy din eh. Wa siguro ila agron. Uy, ila-ila day mo Edward. Akong cousin, si Karil. At last, nag-abot na gid mo. Hi, Karil. Hi, Mo ni siya Edward Karel. katong pang chicks? Ha? Di, uy. Kabuutan ako, ha? Di ba, part? Katawa ram noon ni siya. Lubaan niya ko, part. In fairness, naagit kay now. Lain na kaugwa ko'y naong, no? Di ka mo managan? Managan yun ang mga chicks ni Mus kahadlok. Part, papalit og snacks. Nakay masugo di, ha? Mo excuse na ko ha, mo pauli na ko. Ayaw niya lang taw-taot Karel. Nagpapalit man og snack si Part Edward. Ha? Bitaw gaw. Ako na lang itawag ni Tia nga malangan ka kadali. Ako na lang mananghit. Sige. Gaw, kumusta naman? Nanawag ni mo si Edward? Ha? Nga naman hawag man. Usap-usad mo siya number na ako. Mo, husto ka Karel. Ikaw gid man o. Abi mong na ko naghinatagay na mo og number. Pila na mo kahigayon niya, nag-abot mo din sa amo. Unya tan-aw na ko, nagsikit-sikit man to sa Edward ni mo gaw. Wa taon ka, uy. Abi kay nagtapad man mi, sikit-sikit na di ay. Usap-usad. Dili sad ko niya, uy. Dili kasalikan. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo ra sad uy nga wa siya magtawag-tawag nimo. Kay di sa ko gusto nga iya kang i-appeal sa line FC ang girls, no? Di gyud pwede. Kami gyud mag-away. Magtarong lang gyud siya. Way unayay, no? Unsam taong ka maoy. Ikaw no hugaw gi kagunahuna. Daotan na lang kay si mong pagtuo si Edward. Maldito tod siya, daghan og chicks. Pero manggiluyon biya kay nas Part Edward. Manggitagos mo pobre. Dili daw. Kinsa man ninanawag? Number man ang i-appear. Hello? Hi, si Edward ni. Edward? Ikaw ni? Unsa man natay ato? Nanawag lagi ka? If okay lang nimo ba, mag-invite ko nimo og dinner tonight. A sort of date. Ha? If di lang ka busy. Kung di pud ka available tonight, next time na lang. No. It's okay. What time and where? Okay ka? Usarap ito na ka, butilya nga beer imong giinom. Muna naman sa taog kaon. Ano lang ta sa auto maglingkod-lingkod, ha? Okay ra. Murag napag-uhan lang ko. Nalipong ako kamay. Gamay ra noon. Dukay-dukay naman sa ko nga wa makainom og beer. Mao ba? Edward,
Nganong nitutukman ka na ako? Edward? Ubo ni Bi. Anong yun naman ka? Di ka gusto? Yes. Dili ko. I'm sorry. Dili ko gusto nga ipadayon ni mo ang gusto ni mo baton. Dili ko gusto nga doon na mahitabo na to. I'm sorry. Karil. Usa, Bart? Mao na tabo? Shh! Inaay ng tingog ni mo, Bart. Makadungog si Blessy. Unya, Bart. Sabi-suron ka tabo, ha? Abi na kong badana to, Bart. Nihunong mo siya kalit. Ha? Nya, iya kong gipakdang. Ako sad. Nihunong na lang sad ko. Wa na ko ni padayon. Uy. Abi mo, Bart. Lahi siya sa ubang babae, Bart. Lain pa to. Wa na. Mao pa'y mamugos. Salamat kay niuban ka na ko ron. Asa man ita? Ato to sa amo. Ha? Edward, dili lang ko musod sa imong kwarto. Dali na, sud na. Wala lagi tao din Wa din sila si Mami. Tuwa man sila sa Manila. Ako rang usa din karon. Dali na. Edward. Karel. Doon na ni nahitabo niyo, Bart. Nagdagday ni Muskaril. Bart, ako bigyan kuyawan ni Bart, uy. Patay ko ng blisi. Daan na bitang nagsabot, Bart, ha nga. Ayaw yun kung pananglit. Ayaw ka bala ka, Part. Di may hitabo nga binuangan ako si Karel. Mahal na ako siya, Part. Sa? Bart, oo nga ba kung masayop sa kong nadungog, Bart? Mahal ni Muskaril? Oo, Part. Mao na. Gani, na-challenge mo ko niya, Part. Na-fail ko na ako nga. Nadasya siyang gibati. Mao ni sugot siya nga doon ay mahitabo na matong gabi una. Pero, nihilak siya pagkahuman. Ug gihatod ako siya sa ila. Wa siya tingog-tingog. Ug pagka... Karel, Nganong niaman ka? Nganong niani man ka sa bahay? tungkol kay wa naman kapakita na ako. Dinasad ka mo reply na ako. Ug tawagan ti ka, di na ka motubag. Nga naman, Karel. Pasakti na lang sa ako, Edward. Gusto lang kong magpuyo nga marinahon upan sa akong anak. Kaya naman nakasamo ko sa inyong pagpuyo. Sa karon wa pa. Pero sa umaabot, ug dili ko maglikay nimo mahitabo ang akong gikahadlokan. Nahadlo ka nga mabati ka gugmad rin ako, mo ba? Maong maglikay ka na ako. Kaya wa kay salig na ako. Nagtuog ang binuangan ng tika. Pasakitan ng tika. Edward, Nahibaw na ko sa rason, Karel. Isultihan ko importante sa tanan. Nahibaw na ko si mong kagahapon. Mong ingon anak kakalihay nga mahigog ba pag-usab. Lihay kay ka sa mga lalaki. Huwag na mo tuog mo salig dayon. Kaya di ka gusto nga masakitan pag-usap. o tinuod na. Ang kuno na ako. Gusto kong mulikay nimo kay nahug na ang akong pagbati nimo. Dugay ng panahon nga wa na ko mabati unta ini, Edward. Pero ambot og ngano. Og dili ko gusto nga magpadayon kini. Labi na sa akong nahibaw-an nimo nga daghan ka og babae. Ug kuli kayo makagusto og mahigugma og babae. Nga imo lang tilawan og pagkahuman wa na. Diha ra kutob. Sama sa nahitabo nato. Ang kuno na ko nga sayop ko atong higayuna. Wa ko katubong sa akong gipati. Pero wa ko magmahay kay mahal man tika. Pero nahibaw ko nga dito lang tukutob. Gidawat ko ng akong laing kapakiasan. Ang lain akong sayop. Wa ka masayop ka rin. Tuod kay mahal sa tika. Oh, mibati og ugma nimo. Wa ko masayod kung ngano ug unsa hinungdan. Basta kay sakalit lang mibati kog tinuod og ugma sa usa ka babae. Nga mao ikaw, Karel.
I love you so much. Please, uuwi ko. Edward. Nalipay kay ko. Ingon man ang akong asawa nga si Blessy sa nahitabo nila ni Part Edward ug Karil. Tungod kay wa gyud magdahom. Nga mao kadto ang mahitabo nilang duha. Nga nagkaabot gyud sila og nagsama nga mibati og gugma sa usag-usa. Sawa lang damha nga pangitabo. Labi na gyud ako suod nga higala. Nga sa katapusan, mibati ra gyud og tinuod nga gugma. Ug nagtarong na gyud siya uban ni Karil. Ug gidawat niya ang anak nini. Malipayon sila silang relasyon. Ug hangtod karon, sila lang gihapon. Dingin lang ko to, ug daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kito mga hikalang sa watampo ni Randy, nga taga Lapu-Lapu City, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in my world that's full of strangers. Ang mga kaagigibatan ni Dua sa radyo ni Ingriding Ingverturazo o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginoon. Tell me how to people. RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, meaning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Leaves. Recorded by X Thunder Gaming. Bye! Oh. Hoy! Sam ka rin, oy! Wala mo bukag. Wa sa mong kagalingon ko. Unsa ka? Kulbaan mo ko ba? Kulbaan ka. Akong gitiksan si Cara nga. Magkita mo yun niya. Yeah. Sa practice itong graduation. Kaya mag-istorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kanya, bay? Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Cara. Kapit na ba itong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige. Isugot ako nimo. Tony. Uyab na ta. Yes! Mao ding inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Uri, ma. Ano sorry mo si Kuya Albert gikan sa US? Tama mo kasi sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Pila ka adlaw naman tong wasan mo kontak. Wa palibak ay. Hello Dong Albert, kumusta bang kadiha nak? Kinsa ni? Kunsa iwa na, ha? Mama, saan dito mo, ha? Amin ang cellphone mo, Bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? Sir, ako may nagkapulit sa cellphone sa Bigsoon sa niyang na-disgrasya siya. O, dito na rival na ang imong suon, sir. Sa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko magdawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka bala ka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation, bay. Apit na gid. Di naman hinong kong ginahang paso ba? Uy, ano man? Hindi ka mo paso. Ha? Tan-aw mo? Malipay kayo mo magawa nga na. Hindi ka mo paso.
Usa pa sabay, si Kara. Nakabantera ba nga cold kay ka? O may ubus to ni mo bay? Oy, pakikistorya ito bay. Gisultian di kasi mong amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na kit ko ni mo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidada karon pero mura mo ko ni magkitukmod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Natagbaw mo kung akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Mura ba mo ko'y matabang ni mo? Mas mayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa ni mo. Kara. Nak, gawas na si mong kwarto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wapag ka nang mo-celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Kara lang. Di sana ko siya mapungan. Eh, ako mismo. Naibaw ko nga. Wag ko sa kong kagalingon. Kumusta naman ka bay? Okay ako ba? Mainon. Uy, doon na di ko'y balita niyo ba? Siya man. Nakita ning Kara kay kauban mis trabaho. May uyab ng desya. Mau ba? Sige na, bay. Pero nga okay na ko. Kung may bago kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara, bay. Recorded by X Thunder Gaming. So na ko nga, maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog laing chance. Sa tinuod lang. Ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa kong uyab. Kaya hantod ka ron. Ikaw gyapon ang akong love, Tony. So, nga nang mo balipad man ko nga gimingaw namang kaayo ko ni mo. Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman kay kumingaw ni mo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita, inig mata. O katapusan akong makita, inig katok. O niya, babe? Nakauna-una ko nga mag-iipon na lang ta. Kaya gusto na ko nga naanatay kang galingong pamilya. Sige. Babe, Wapa man gihapon, babe, eh. Negative man gihapon. siguro di sa tahatagan ka ron. Pero nahibaw ko nga atagan na gano'n niya apon. Ano sa pa man? Kung malisod ako panganak? Oh. Dili na ako makapaabot sa butang nga way ka siguro, Anthony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. Oh, babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Buwag na ta. Sayo na rin yung makabuwag ni mo ba yun? Mo lagi. Sam na bayana. Ako, andam kong magpaabot kong lusa mi hatagan o ganak. Pero, sige. Ako bay, nagduda gigo na bay. Nga nagdinuang na sa nimo. No? So pagka tinuod lang, pila pag gani yung kasimana, buwag, ha? Pero naalam din siya laing uyab. Unsa? Woo! Rangkahin na siya. Nga nung sige mo sa pasakit ni mo eh. Niya man, move on na. Ug ayaw na siya, balik pa bay. Maori ka na yung tuyo, mong nakikita ka na ko din sa motel? Oh. Kay, nanabi kayo uyab. Masig na yung makakita na to. Tony, I miss you.
Ay, ambot lang gini mo, bay. Nung magsige mo kagpadaan ang bayanay. Nga, nagbalik na mo. Boy, nabi siya uyab. Kita-kita ni. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ang inyong gibuhat, bay. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkon ang bata. Unsa may... Huwag yan ni mo uyab. Magbalik ka. Mahal pa ko ni mo, di ba? Huwag mo ay dugay na natong ipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, ang saon man ni nato? Wala may kata sa diaper si Inday? Mau ba? Sige lang, mangita kong pagi, babe. Yung lagi kwarta? Oo, bro. Almost, Robbie. Ako ay kapahuwa ba mo? Pero kay tabang mo pala na kwarta ka. Ha? Oo, ano ba? Maligyan ka. Dagko kay kita. O di ka makalusyon-lusyon ba na? Tuloy ko sa akong pagsukot. Kadaghan ka na yung mong ipamalit, babe. Oo. Kuan, kanang nakasalang mo ko niya. Dako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday. O para konsumo sa nato ni Sbay. Salamat kayo, babe. Babe! Niyan ako! Abot ako! Oh! Babe! Naaram di ka din sa kusina. Nagkilaklagi ka. Sultihi ko tinuod to ni. Oh. Namaligya kag drugs. Diin ka na... Sultihi ko! Oh! Kaya rin mahatag na ko ang tanan ninyo panginahanglan. Di ka pa igong ako sweldo. Mong kinahanglan kong musod ang butanga. Pwede naman ko natang trabaho ko. Hindi hapon to pa igo, babe. Naning kamot ako nga makaprovide ninyo. Kaya mahal ko nga mawahak mo na ako. Samot mi mawha ni mo kung dili na ni mo undangan. Dili yung anak ko sa iyo nga mabiya. Delikado. Kung mauna, kami mo biya. Okay, sige. Panghipos sa mga gamit kay mamalinta. Balag magsugod at balik. Balag magalisod-lisod ta. Di lang mong mawa ako. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta masurog mga binuang. Sorry, babe. Basta nililo ko ninyo biyan. Kaya nila to. I can think of all the times you told me not to touch the light. Tungod sa sayot akong desisyon, naahat mig puyo dinis Davao. Nagsugod mig balik sa ulo. O nakahiram sa namo kay nakatrabaho naman sa sikara. Basta walay biyay, kaya ragid na mo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampong. More power, Artman. Recorded by X Thunder Gaming. Kita mga higalan, kaagi ni Tony na taga Cebu City apan kasamtangan nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the barrenness of trees. Ang mga kaagi gibahatan nito sa radyo ni Carol Marie Cain, ugabos sa direksyon ni Presidente
Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alvi. Sa lipan ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. It's not goodbye. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Elvi. Jerry, Mo nang tinuod. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? maglisod pa man ko pagtubag ana, Jer. Pwede hatagan sa kumuki kayon sa pagkunahon na? Okay, Ravi. Huwag man sa kumagdali. Makapaabot ako hangtod ka sa kamaluoy na ako. Asus, atik-atik sa kada. Nga nang waman ko na nimusog si Jerry nga may gusto man kaniya. Wa lang. Nga naman lagi ko no. Basta lang, basta. Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba gining iyan ako. Vi, taod-taod naman ganito nga nanguyab ko nimo. Huwag ka maluoy na ako. Sa tinuod lang, Jer. Daluoy naman ko nimo. Nung sa buot mo ipasabot. Ako na kang gisugot, Jer. Tinuod, Vi. O lagi, uyab na ta. Salamat kay Diha nga imo naging kong gisugot. Basta isaad na ako, Jer. Nga dili ko nimo pasakitan. O, Elvi. Ako rin saad mo. Uyab na din mo ni Jerry, V? O, Joseph, nga na di ay? Oh, walang. Swerte kasi nga ikaw ang iyang nahimong uyab. Joseph. Naibaw ko Dugay na kayo lang gusto nimo si Joseph. Ha? Pag sure, uy. Bitaw. Dugay naman ko nakabantay anak niya ba? Nga mututok nimo. Pero, wa siya swerte kay kita may nagkauyab. Maog yun. Ay, salamat. Domingo na gid ugma. Maka-relax na gid ko. Ay, nanawag pa si Jerry. Hello, Jer. Jay, ugma pa, Domingo man. Ano ka sa inyo, ha? Nga naman? Manuri ta. Kay kapay sig trabaho, Niya, watay lingaw-lingaw. Sige, ikaw. Agad ako nimo. Ako lang ang anaon sa inyo, ugma. Sige. Magpaabot ko nimo. O man, nalingaw ka sa itong pagpanuri, gang? Gang? Nakalitan ko ni mo da, nagang ka na ako. Ganahala ko mo tawag ni mo, gang. Onya, ang sabi akong itawag ni mo, gong. Kasi pag sa kong pinanggaw. Sa nagong, gang na lang. Sige, gang na lang. Ay, sige na, ito na, maulit na ta. Gang, pinakog mamahuli ta. Nanood man lagi ta ining kwarto. Love ko ni mo, dili. Sugo na pangutan na, uy. Masugot ka ko ni mo kung dili pa ta ka love. Masato pa. Musugot ka sa gusto na kumahitabo. Gang, Di na to mga bata, gang. Naibaw na ka sa akong gusto. Jerry. Gang, I love you. I love you. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? May nahitabo na ninyo ni Jerry? Wala kita ay. Huwag na makapukong sa mong kaugalingon. Unya! Unsa ko naman ako mamaptos ka? Simba ko sa taon day, uy. Ipakuandam na mahimong inahay. Pag-ampo lang yun day nga dili ka mamabtos. Kumusta man ka, gang? Okay naman, Gang. Ako, anday, gang. Manangit ko ni mo, Manangit noon sa. Muadto ko Cebu. Ha? Nga naman, Gang. Ato na ko i-assign sa among labaw, gang. Ato sa Cebu. No. Kung mo na, malayo dahil ka na ako. Sige lang, good. Antos-antos lang sa rini, okay? Usar mo sa ko ka tuig ito ba? Nga, basta mangita kaglain dito, ha? Hindi ka na may tabuon. Kay love, takay ka. Basta ha. O lagi, promise.
Promise ka na ako ni Mugang. Kung ikaw sa ba? Ay, pangitaglain ha. Paabutang ako pagbalik, okay? O gang, magpaabot ko sa imong pagbalik. Maudi ang gool kay ng naong nimo, kay gibiyaan ay kas imong gang. O lagi day, uy. Unsaon, gibalhin man siya sa Cebu. Ay, mingaw man sa day ni kung malayo nimo ang tao nga imong gimahal. Mingaw gina day. Ah, pagtawag lang mo day. Aron sad ba, mawa sa inyong kamingaw. Hello, Gang. Kumusta mo ka diha? Okay ra. Huwag kami ngawan ako. May pangutana pa ba na? Mingaw, uy. Sabi mo, parehas kita di bati, eh. Parehas kita. Mingaw, nasakay ko nimo. Sige lang nga, antos-antos lang una ta. Kaya kung mahuman ako diri, ubalik ako diho. Kung magminyo na time ta. Sige gang, paaboton gid akong imong pagpalit. Amping diha. Ikaw sad, amping pirmi. I love you, Gang. I love you too, gang. Naunsa man ni si Jerry? Wala makipag-chat na ako. Kung akong chatan, di mo reply. Ano man ni siya? Day, na ako ibalita ni mo. Ayaw lang kalain ha? Ansa man na, Day? May lain namang uyab si Jerry dito sa Cebu. Ha? Sabo ka diyo, uy, diin ka nabalita agad. Ani man gud ni. Niabot mo gud ako igagaw gikan sa Cebu. Og iya ko nung nakitaan si Jerry dito. Nga may kaubang babae og sweet kuno kaayo sila. Unsa? Kuan, kining... Sulti lang ko tinuod. Tug-ani lang ko. May lain ka ng uyab diha sa Cebu. O, Gang. Ug pasaylo ako, Gang. Napasa ako sa itong relasyon. Kanong imo man gibuhat ako, Jer? Abi ba ako mahal ko nimo? Yes, mahal ti ka, Gang. Mahal? May mahal ba dahil nga makahimo ka sa pagluib? Nadalang ko sa akong mga kauban din sa trabaho, Gang. Hangtod nga, nakasa ako sa usan ako kakauban ug maglisod ako sa pagbiya sa maong babae, Gang. Kaya gibaharan ko sa imong igsuong lalaki nga patyon ko kung akong biyaan si Irish. Unsa? Pasaylo ako, Gang. Igo na. Di na ko maminaw ang imong katarungan. Pag ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi diha. Kumusta naman ka, Day? Okay na ako gamay, Day. Kinahanglan kong move on. Di maayo nga masiw ko na ni Jerry kay nga ba siya lain. Sakto gid ka, Day. Alkansi ka kung magsige ka guol-guol diha. Niya si Jerry, malipayo na sa bag-o niyang uyab, diba? Correct. Mao gyud. Ay, tuod di ay. Nangumusta dito si Joseph ni mo, Day, uy. Ha? Nakabalita ko nga, wala mo ni Jerry. Kay may lain naman din siya uyab. Basig na himo na kong musuhod sa imong kinabuhi. Joseph. Ang tinuod, V. Sa una pa mo ko nakagusto ni mo. Pero ako'y nahimo kay uyab naman mo si Jerry. Pero karon nga wa na mo. Mahimo ba og hatagan ko ni mo higayon nga higugmaon ka. Sorry, Joseph, ha? Pero higal lagi akong pagtanaw ni mo. Ug anay laing pa. Elfie. O ako ikasaway ni mo kay buutan ka. Pero unsaon man gud wa ko'y pagpati ni mo. Sorry kid kayo. Okay na. Okay na, V. Dili ko mamugo sa babae nga way gusto na ko. Nagsabot ako ni mo. Salamat, Joseph. Naunsa man ko. Pila naman ang tagabawan nga napabuwag ni Jerry pero manong hangtod karon. Siya pa man kitang niasa kong kasing-kasing. Ano man niya? Oh. Si Jerry ning chat. Kumusta ka? Kimingaon ako ni mo. Kinuha ko. Niriak ang akong kasing-kasing sa iyang chat. Nanawag kita ya. Bahala na. Ako lang sa tubakoy na. Hello? Kumusta naman ka?
Jerry? Gibingaw na ko ni Mukang. Mahimo ba ako tawag ugang? Masabot ka masakitan ko. Ikaw pagyapon ang akong gimahal. Ikaw pagyapon ang niyas kong kasing-kasing. Kalimtin ako kay Minyo na ka. Wa pa may makasal. Ug mahigayon pa nga magkabalit ha. Jerry! Nagkiguban ko daing babae pero ikaw pagyapon ang niya permis akong nahunagan. Ug nangandag ito nga magkita ka pag-usap. Ug mahagtan ug magakusti ka pagbalik. Jerry! Ang gulo na akong hangtod karon, mahal pa na ako si Jerry. Ug panahon na lang ang magbuot kung abuto mi pagbalik sa mudan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kadumay higalan, kaagi ni LV, nga taga Tubuso Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagaluhan, it's not goodbye. RMN